1TV Patrol. Governor Henry Waminal na sorpresa sa 54th founding anniversary sa Mars MC. Ano ang detalye ni Johnny Tommy? Emosyonal si Governor Henry S. Waminal sa iyang ulahing pagbisita sa Mars Medical Center niadtong Oktubre 9. Nagtuo siya nga usa lang kasimpleng pagpadangat og mensahe ang iyang obligasyon human siya gidapit sa mga personnel sa Mars Medical Center alang sa ika-54 katuig nga kasumaran sa pagkatukod sa maong tambalanan. Apan iya na lang nakita nga dunay birthday cake nga nagpadulong kaniya dungan sa pag-awit sa happy birthday song pinaagi sa mga empleyado sa Mars Medical Center nga gipanguluhan sa Mars Medical Center Medical Director Dr. Jennifer Orbis Tondo. Mayong panglawas, proteksyon batok sa kadautan o dugang grasya aron padayon pang malagaran ang Misamis Occidental o usa ka opisyal nga matinud-anon sa serbisyo o aduna gayoy panglantaw sa kayuhan sa katawhan sa Misamis Occidental. Sa iyang mensahe, gilausab sa gobernador ang mga empleyado sa Mars Medical Center nga buhing bayani nga nag-alim, paglaom o kalipay sa mga pasyente o mga pamilya. Kini nga mga lihok o gawi sa mga empleyado sa Mars Medical Center nakasunod gayod sa core values sa asenso ang matinahuron, matinud-anon, matinabangon, mahigugmaon o maampuon. Alang sa 1TV Patrol, Johnny Tommy reporting.